Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Napagi ko diri, ma'am. Bayad ko kaimpag diri. kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinig kong lab. Sure ka? Pagkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong bayani ng sandali. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa atong mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Kahit Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug tungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Dear Priscilla, suki ko ninyong tigpaminaw sa radyo o online streaming. Sa may sama na kong OFW, makahatagid og inspirasyon ug iyon man pagtulunan ang inyong programa nga Bagong Bayani. Nga nagsentro sa kaagi o kasinatian isip usa ka OFW. Gituyo na ko sa pagpada aning akong sugilanon dinhi ning inyong programa kay gusto na kong ipaambit ang akong kaagi isip usa ka OFW ug nasinati sad og pagsuway ug gahagit sa kinabuhi. Kaugalan ko sangan nga Katniss, OFW sa Japan, usa ka singer. hain naman ni inyong amahan, uy. Malate gyud ko ani. Ma, dili na ko. Pasog na ko. Ay, Sofia, kagamay ras imong gikaon. Sus, kung wa pala ko'y trabaho ron ay, tingalon gud ti ka ba? Gagmay kay kakinan-an, ha? Ako ma, horot na ko. Oh, very good. Very good, Kelly. Nagtunarot sa lang ako, ma. Very good, Hailey. Ay, papalagis papa ma. Maugani na akong gikabalakan kay mulakaw na raba ko pa doon sa trabaho. Dugay yun. Yawa pa man taon mauli inyong amahan, uy. Malate na niya ako. Ako rin mangugas sa mga plato, ma. Lakaw na lang. Na, mabalaka kong biyaan tamo din hinga kamura. Tawagan sa nako inyong amahan. Ay, kadugay mo to baga. Basinog nag-drive ni. Hello, Peter, asa naman taon ka, uy? padung na. Dugaya ba ni mo, uy? Malate na ko. Traffic kayo eh. Dagasakay pasahero ron. Pagdali, be, kay mulakaw na ko. Ay lagaw na lang kung nabalaka kang maliit ka sa mga trabaho. Nayabag ka, Peter? Ako gimbiyaan ang mga bata diri nga si Lara. Sudlon pala unya nigway lingaw nga mga tao. Awila lang na diha. Nambuyaw diri. Unya orig na isunog, be. Dili sila makagawas. Maapil o kasunog ng imong mga anak. Ay sus, katagasan mo krason ni mo eh. Awit na ko'y bahala diha. Pero ay kung dali-dali adre. Nganong dili man ti ka padalion? Nga malate naman ko. Tugay kay ka, uy. Ay, o lagi eh. Padung na lagi ko. Ay, salamat. Naabot ra gid taon ka. Sige na, lagaw na. Mulakaw na gid ko. Mga anak, ato na si Mama. Works ako. Ay ma, Sige na, ato na ko pang. Oh, bye, Mang. Amping, ha? Kamusad, pag-amping mo. Bye. Minyo ko ni Peter, doon namin tulog ka anak. Usa ka singer sa usa ka sikat nga hotel sa Cebu City. O nga akong bana nga usa ka jeepney driver.
Siya ang mahabilin sa mga anak namo kung maatunan ko sa kong gig matagapi sa hotel. Ladies and gentlemen, this is our last song for the first set. I hope you like it. Here we go, guys. Partner, dali. Mag-snacks na ta. Okay. Jim. Kuan ba? Okay na ka diri? Ha? Unsay okay ra diri? I mean, okay ra ba ka nga anhin na lang ta magtrabaho sa Pinas? Aw. Ako okay na lang. Wa man tay laing kapaingnan. Saon, mao man gihatag sa Ginoo nga kapalaran nato. Ang mamahimong musika. Hinatag mo sa ni Ginoo nga atong talent. Oo, pero oo, pasalamat as Ginoo aning talento nga iyang gihatag nato. Oo, niya anong nakapangutaan na mo kanako. Kung okay ra ba ko nga anhi ra ta mo trabaho sa Pinas? Ngano, doon na kay plano nga mo abroad? Maolag unta. Uy, gano'n man taon, Katnis. Aw. Wa may laing rason ang tawgod kung nganong mo abroad. Mangita gid og arang-arang income. Hinuunsad. Kuwang ra gid kaayo nga tong kita dinhi uy, Jim. Jeepney driver ra baya ang pangita sa kumbana. Unya tulo ka buok ang among anak. Elementary pa na karon. Unsaon na lang mag-high school na nang tulo. Samot na og mag-college na. Ay, dili na gid mi makapay-eskwela nila kon anhera ko dinis Pilipinas manginabuhi. Nya, asam sa ka mo apply in case o madayon ka. Naaman ko'y amiga nga tabangan ko. Ubanta, Jim. Ha? Banong ko ni mo? Ubanta. Mga flight tag singer sa Japan. Sa Japan? Uy, murag kuli mo kayong dawaton sa Japan asing lalaki, Katnis. Suwayan lang gud nato gud. Pilay pad sa unggoy, kita dayong duha may sortihon. Madawat di ay ta. Na, tagsar kayo mo abot na ko ang swerte, uy. Ikaw ba? Negative sad kaayo ka, uy. Sige na eh. Dalian ng snacks mo kay hapit na ang oras sa second set na to. Oh, Inday. Inday Sofia, ano ka? Tingano ka din. Si Inday Sofia, nagkurog man, uy. Ha? Ako po kaos pa ba? Inday, Inday Sofia, Inday. Inday! Pa! Pa si Inday Sofia! Pa! Usa ka gabi ni Ana, samtang na ako sa trabaho, grabe ang hilanat sa kong kamanghuran. Nagsalimuoy na siya tungkol sa taas nga hilanat. Natruk in town si Holly o nagpaninggit nga nagpanawag sa iyang amahan. Diyay gabi nga grabe ang hilanat sa kong kamanghurang anak. Nagkurog kini og maayo. Ang akong kamagwangan nahadlok na kay nagsalimuang naman ang iyang manghod. Dali niyang gipukaw ang ilang amahan. Pa! Sige ka mo, Sofia. Dali, good pa! Nay! Oh, Sofia. Pa! Sofia, Tanawa pa, oh! kainit niya. Kahit magkugtamal. Hailey, pagbasa og labakara, itrapo sa iyang agtang ug sa tibok niyang lawas. Oh, pa! Padali pa. Ang tambal. Luwi na kay Sindayo. Ay, ni aman bitaw. Ni Ngita, apa? pakus tambal. Idugay kayo. Oo, dala. Dala, paracetamol. Uy, Ha? wala naman ni Sod. Ha? Walay sod? Saan na pa? Itabi yan eh. Dong, lakaw sa kuha. Tamay. Bupalit kong tambal. Hailey, Walay sod. naman, basa nga labakara.
Yan na pa, oh. Abi, dali, Ali. Tanaw diri, ha? Tagluwa ka kung unsaon. Ingon na ni, ha? Oh, pa. Oh, Oo nga na, eh. ingon na ni, ha, Hailey? Lagi pa. Nakuha ni mo? Oo. Sige. Kay magdali pa kong palit tambal. Dinila mo. Oh, pa. Ay, pagdugay pa. O lagi. Ay, ginoo ko. Ayaw ito pasagding akong anak. Layo arba itong parmasi nga 24 hours ay. Tuwagan din ako si Katniss. Paibauna ko sa naitabo ni Sofia. Wow, nice! That's our last song for tonight, guys. Thank you so much. Thank you so much! Di magin mo tubag si Katniss ay. Paita. Samtang nagperformi sa second set, nagsigiday og tawag ang akong pana. Pero natural, di ko na ko matubag kay nagkanta ba ako. Suko na kaayo nga akong pana, kay lagi emergency bahin sa nahitabo sa among anak. Nagkanag kay kong miss call niya. Ako na ni siya bilang message. Uy, sama ni? Kadaghan pag miss call ni Peter? Mo ba? Ano ka? Nasa yung message. Unsa man ka, dili man ka mutubag tawagan. Mamatay na lang ang imong anak, dili ka mahibaw. Unsa? Kinuo ko. Kat? Ano ka? Ang akong anak. Ha? Ano mo anak? Basaha ang message ni Peter, Jim. Asa ka no? Unsa man ka? Di man ka mutubag tawagan. Mamatay na lang ang imong anak. Di ka mahibaw. Namatay ang imong anak, Kat? Simba ko ka in town diha, uy, Jim. Mao mo ko iyang message. Simba ko palayo lang gid in town. Ato na ko. Tingali ko sa ninitabo sa kong anak. Sige na, lakaw na. Ay, ihatod lang dagoy. Sige, aron madali ko. Tana. Sige na, dali. Salamat ha, Jim. Dali, adi lisod. Adi sa ko. Amping. Sige. Salamat. Peter, Pero di magkamutubag tawagan. unsaon man ako pagtubag nga nagkanta man ko? Emergency in town ni Katniss. Unsaon nagkamatyuno ng imong anak? Unya di ka mutubag tawagan. Saan? Di nakakaabot sa imong anak. Kung makaabot magani ka, wa na. Di kagay na lang nga wa kay katabang. Grabe naman sa kamakasulti, ano, Peter? Mura mo kong naglaag-laag lang. Nagtrabaho in town ko, Peter. Wa ko maglaag-laag. Wa ka? Di ka mutubag tawagan. Nagkanta lagi in town ko sa second set. Di ba ka makasabot pa sabton, uy? Sige pangatik, uy, Katniss. Gihatol magani kag motor. Kisa mo ito naghatol mo? Imutol laki. Ginoo ko in town, Peter. Naunsa naman taon ka? Si Jim to, oy, akong partner. Si Jimmy yung gato. Adi ka mo to, oh? Tawagi. Anong tawagan man ako? Aram mo to, o ka? Og dili mahugaw ng utok nimo. Ngigani mo no? Ako gay mo patawagon? Unsa man na siya? Special nga tao? Hanggam di ka? Ikaw ang nagunahon og hugaw diha. Syempre, ikaw may manawag aron pagsuta sa tinuod. Aw ibutan na to nga siya. Tingalig uyab lang mo duha. Ay, Diyos ko, in town, Peter. Naunsa naman taon ka? Nayabag naman ka, uy. Bisag usa naman lang musuot si mong utok. Di na ko makigtubay ni mo, uy. Di ka makigtubay kay tinuod man, di ba? Nang laki ka. Nagdali ko uli sa bay, kay nabalaka ko sa message ni Peter. Gatod ko ni James sa iyang motor aron madali. Noon sa ba, nga giaway naman hinoon ko ni Peter pag abot na ko sa bay. Niuli gidayon ko sa bay pagkahuman sa akong second set. Ug paghuman na ko basa sa mensahe ni Peter nga nakapaalarma kaayo. Gatod ko ni James sa iyang motor aron ko madali. Kay naluoy sa kanako nga sobrang napalaka. Pag-abot ako sa bay, gisugat kong away ni Peter. Ni sobra ka na ha, Peter? Tabang! Si Inday Sofia!
Inday Sofia! Inday! Oh, Day! uy, namugnaw man siya maayo, uy. Nanglumoy man si Inday. Peter, dato na nato sa ospital. Dali na! Salamat in taon, Diyos ko. Natabang in taon si Inday Sofia. Mingo na, doktor. Kung wa pa madali, mapilig ginunta siya. Nahibaw naman day kang nagsuka kalibang ang bata. Nga nung wa ka musulti na ako. Gidali unta to nato dayon sa das ospital. Kiuna man noon yung pagpakig-away na ako. Maubitong gitawagan ta ka. Di ba siya kamtubag? Lingaw siguro kay ka sa kiat-kiat mo dito sa bar o dito sa hotel. Saba di oy, Peter. Bisag niya sa ospital, maugya po na hiskutan ni mo. Nasudlan na kinagbako kang nang imong utok, no? Peter, dakong masakit to ng atong anak. Siya mo'y angay na tong fokusan. Dili ng bakukang si mong utok. Mayo ng buhato, no? Magsabot ta og asa ta mangitag ibaya din sa ospital. Dako na ra ba ang partial billing? Pero bitong din sa private mo gida. O gidapan ako sa public. Daghan pa kayong naglinya dito. Si Bakog dili dayon maatiman si Inday. Kaya napay nag-una nato. Mapildi ang atong anak. Delikado na biya kayo ang iyang kahimtang. Hapit na magani siya mapildi bisag nadadayon nato siya dinhi. Di na tablali sana. Asam ta mangitag ibayad ani ron. Modol tag mga charity ward. Matabangan rataan na. Husto gid siguro ko sa kong plano. Plano? Plano na ko mo abroad, Peter. Unsa? Na-ospital kirang akong anak kay na-dehydrate na siya. Ug nadana mo siya sa private hospital. Di malikayan, maniglali sa sad ni Peter, bahin sa bayranan sa ospital. Tungod sa sitwasyon, nauna-una na ako, gusto ko sa akong plano nga mo abroad. Akong isultihan si Peter, bahin sa akong planong paglarga sa gawas sa nasod. Anong largam ko ka? Aron maluwas tas kalisod. Sama ini ron, oh. Dunay mo ospital nato. Wa tay kwartang ikabayad sa ospital. Wa ikapalit og tambal. Kay kuwang ra kayo ang atong kita. Ano manghitam sa kag sobra-sobra eh? Wa mo ko mangitag sobra-sobra, Peter. Ang akong gipangita nga makatapak sa kun unsa may kuwang nato. Mag-high school na gud ang atong mga anak. Asa man tag igasto anak nila. Nga ang imong kita sa pag-drive og jeep, kuwangon na maganin as konsumo nato. Di ko musugot kung malarga ka. Unsa? O kung dili ka mosugot, ikay pang-apply para abroad. Ako'y bilin din eh. Di ko eh. Unsa? Unsa ram di mong gusto, Peter? Magpabilin ta nga ingon ini ang sitwasyon? Naglisod og maayo? Nagkamang? Wa ka ba'y pangandoy, Peter? Eh, ay kung inaanak ka, Tisa. O unsa ang matitikas pagsulti? Nga mao man ni tinuod. Bahala ka. Basta ako, ipadayon ako ang akong plano nga mo abroad. Period. Ma, mubalik na kadayon. Mag-ulian ra ko, anak. Every 6 months, muuli ko. Unya, balik ka sa kudayon. Unya, inig-uli ni mo diri mo. Hindi na ka malargag balik. Mular ka pa kog balik, nak. Kaya mo eskwela, baya mo, di ba? Mauman bitaw mo larga si mama sa gawas aron makapa-eskwela ko ninyo. Ikaw rin ay kuno, Katniss. Mama, I love you. I love you to, mga anak. Pagkaw lang inday. Amping mo din ha? Hinumdumin ninyo. Manarbaho ko sa layo tungod og alang ninyo. Aron maka-eskwela mo tarong. Makahuman mo sa college. Timan nga love kayo mo ni mama, ha? Mama, mingawan minimo.
Muadto ko sa laing nasod nga ako ra usa. Sayod ko nga dili ko di mo pasagdan. Imo kining kapuputuan nga mapadpad ko sa Japan. Tungod kay imo kong gitugutan. Muhangyo ko. Giyahi o protektahi ko. Ikaw lamang akong dagpanan ug salikan, Diyos ko. Sayod ka kyut nga gibuhat ko kining tanan alang sa akong mga anak. Alang sa akong pamilya. Nianak ko sa airport sa Japan. Wow! Minduta di dinis Japan, uy. Pero... ay... kulba, gid, uy. Dili malikayan. Takuas airport, uy. Di na pa ko kamaumupas sa ilang mga signage ta. Ay, naaman di in English. Kanari akong subayon. Pangitaon ako kung asa ang exit. Kaya naa dito ang musundo na ako. Ohayo gozaimasu. Good morning. Good morning, sir. Anata no namae wa Katniss Lopez desu ka? I am Katniss Lopez, sir. Oh, anata wa Nihongo wakaramashita? Naabot ko sa nasod sa Japan. Medyo makasabot ko gamay, kay nag-self-study ko daan sa wa pa ko malarga. Pero dili pa lang ko makasabot tanan, ug di pasag ko makasulti. Gituman yun ako ang akong planong nga mo-abroad. Tud man naabot ko sa nasod sa Japan. Usa ko ka entertainer, usa ka singer. First timer ko ug normal ang dili masabtan nga kakulba nga bation. Ako na lang kihangad sa Ginoo ang tanan. Chuto mate. Mama, oide. Hi, Sacho. あれは私たちの新しい合奏です。そうです。俺らは彼の世話をします。Okay. Hi, Sacho. どこの国？フィリピン、あなたも同じでしょ。それはよです。そうでしょ。もう困りないよ。彼にいろいろ、とすびての仕事を説明する。はい、社長。私は行くみそ。気をつけてね。Arigato gozaimasu. Katniss, sabihin mo, ne, arigato gozaimasu, Sacho. Arigato. Arigato gozaimasu, Sacho. Okay. どういたしまして。Ining, taga saan ka ba sa Pilipinas? Sa Cebu City po, ma'am. Ikaw, Bisaya kang dako. Oo, ma'am. Bisaya kaayog yun. Kinida, di ko mahirapas kalis. Komedyante man day ka, ma'am. Uy, di man tahan ko maestra, inday. Mama na isampit ako, mama. Mama? Bahalag di ko ni mo, mama. Ito, Ate Kim na lang. Ako ang mamasang din eh. Ninduta, uy. Una pala ganit na akong na-meet sa akong trabahoan. Kampante naman kaayo ko ni mo, mama. At least, dili kayo ko pangulbaan. Maratol ra ba ko dayon? Ayaw lang sad ka pagkapante, ha? Dili angay nga makampante ra ka. Bago pa baya ka. So, ikaw di ay ang pulis sa singay na mo dinhi nga. Bago pang ni uli. Oo, ate. Ate, kulbaan man ko, uy. Basin ba og maayo kayo tong singer nga akong gipulihan? Oo niya, dili ko mauyunan sa tag-iya. Og mga customers din eh. Singer ka man jud ka. Dili man ka kapiki nga singer. Nakuha ko ang akong kakulpa. Diyang nahibawan ko, nga Bisaya ra sa diay si Ate Kim, nga among mamasan. At least, dali rin among ikasinapot. Dili ko maglisod sa ligwahe. Iyadayin kong kihatagan sa mga rules o uban pang angay buhaton o bantayan sa trabaho.
Okay ra ko diri pang. Maayo ra pod ang among mamasang diri. Bisaya rasad. Iya ra kong gigiyahan sa angay na kong buhaton. O may noon, at least magkakuha na akong kabalakan mo diha. Ang imong amo ni mo, mayor ba? Maayo ra man. Buotan rasad ang hapon. Di laman mo kabuok sa trabahoan. Wa pa ko mahibaw kay unya pa man gabi ang first na kong duty. Asa man inyong bayanan? Giusa ra tanang trabahante og apartment. Lalaki ba ba, Giyosa? Dili uy, lahi uy. Kalain pod og ipon ra. O, lagi ha? Sus, kuno na sa kagugaw diha. Be, ang mga bata be, makiksulti ko. Aili, Kili, Spias, mama ninyo? Hi, Mama! Hey, Mama. Ay, ako yun na, kaya ako may magguwang ninyo. Ako yun na. Yun na. Tingin ako magmagbuhan. Mama. Ako yun na. Mama, hi, Mama! Asaman ka, karon ma. Mama! Oh, Bibi, ako na lang i-loudspeaker. Hello mga anak. Mama! Mama. Ni anak ko sa Japan. Japan? Wow! Japan! Ka-nice. Japan is a very nice place, Mama. Diba? Da. Yes, very nice pito ang Japan. Very respectful ang mga tao diya, Mama, no? Ganun na ibawman mo. Naman sa among box, nasa lesson na mo, Mama. O, kuwan pa dyan, Mama. Very clean. Wow, Mama. May ipakal na kaanak ka, no? Kami, wag yun. Anak po mi. Apan, ako gusto ko mana someday, Mama. Someday. Mga anak, study mog tarong. Aron kon makahuman nag-eskwela, mahimo na unya mong professional. Makatrabaho na. And someday, naana mo'y money aron makasuroy og Japan. Yehe mo diha. Kuko kapil yehe. Yehe! Apalog, yehe si Sophia ay murag nakasabot. Unya, unsa mang oras sa magsugod ang imong trabaho, mang? Karong taod-taod, maligo sa kupang. Mga anak, dili lang sa una ta magdugay tabi ha, kay mag-prepare pa si mama para sa work. Mag-practice pa manggod ko may para sa among kantahon unya, kauban ang banda. Banda? Oo. Doon na rin banda diha? Abi man kung ikaw rang usang singer. O sarap ito kababay ang singer? Mauga ni akong gipulihan. Kunya nga doon na may banda. Wako kay bawo, uy, Peter. Mao pa gani pag-abot na ko din, he. Ako may kuti-kutiho ni mong pangutana noon. Bantay ka lang kapis ha. Amping yun sa imong mga lihok diha. Naraba na banda. Sigurado, naagi na yung lalaki diha. Bantay ka lang. Sige na. Putlo na ni nato atong panagstorya kay basig asa na sa ni mapunta. Naarabay mga bata. Bye na mga anak. Amping mo diha, ha? Bye, Mama! Amping! I love you, Mama! Love you, ma. Love you. I love you to mga anak. Bye. Hala. Mauni lang kitawag og umise. Kung sa ato pa, sa Pinas pa, club o bar. Ani di kong trabaho. Katniss! Ano sa dire? Nara ang grupo sa banda. Hari na dire, alam makapractice na mo. Nagsugod na dahil ko sa kong trabaho, isip o sa ka-singer. Dili malikayan nga kulpaan ko. Unya nagsugod na dayon ko practice nga kantahon uban ang grupo sa banda. Pag-abot ako sa Japan, gibriefing dayon ko bahin sa kong trabaho isip sa ka-singer o sa mga rules and regulations sa among trabahoan. Doon na sa day banda sa kong trabahoan. Ug ako ang mamahimo nilang vocalist hulip sa vocalist nga niuli na sa Pilipinas. Mauna ang banda? Oh, mama! Muana na ko! Katniss, mauni ang Subarashi Band. Si Loper, Zanjo, o si George. Hello! Nice to meet you! Guys, this is Katniss, our new singer. Hi, Katniss. Nice to meet you too. And welcome. Thank you! Sana pasado ako sa inyo. Of course. So guys, kayo nang bahala kay Katniss, ha? Katniss, pagsabot-sabot lang mo sa inyong praktison nga kanta. O good luck. Good luck sa Tagalog nimo. Baka mahirapan kas kalisod. Kaya ko to, Ate Kim. Laban lang. Good. Sige. Guys, excuse ninyong tanan. Sige po, Ate Kim.
So, guys, pagtyagaan nyo na muna ako, ha? Kumusta naman ka na, Mang? Medyo kapoy. Tuka pa kaayo, Pang. Anong ginuka mo ka? Ha? Angay pa po ko din na ipangutana. Panggabi ibe ang akong trabaho. Kunya alas 6 pa ron sa buntag. Sayo pa kaayo. Oh, nga naman wa pa ka matug pag human sa mong trabaho. Alas 2 magkamumahuman, di ba? O lagi. Pero kay baho begid ka nga manglimpyo pa mi human sa trabaho. Kunya meeting pa. Nya nga mong gistayhan medyo layo pas omisina mo. Mukhaon begid og oras. Pila ram na ka oras Maabot maging mo ana sa inyong gistihan og alas 3 pasado sa labing dugay. Dili sad Peter, uy. Mura makagkaroon pa, uy. Musa ka tuig naman lang ko kapin diri. Mauna ko di akong routine sa pagpauli, good. Dili ba giday may makatog, igabot na mo sa apartment. Pero may magyug kong mumata og hapon na. Karon na lang ganining pila ka buwan nga sa gunson kang nagsigig panawag og sayos buntag. Kibawon unta kang di katuog na nako. Nga naman reklamo na ka? Ngalig, maglaag ka na humas sa mong trabaho. Munang dukaon ka. Unsa ko nang gipalulti ni mo, Peter? Sos, waknuhay ka makaklaro. Kay tinuod tingali mong nagpabungol-bungol ka. Nayabag na ka, Peter? Sa pagkatinuod lang, samtang na ako sa Japan, ang akong bana nagsige na og hunahuna og bati nako. Nga tingali ko no og magsige ko laad. Tingali ko no og nanguyab ko. Na ako'y hapon og nausab gyud ang iyang treatment kanako. Sigihan ako niya og monitor. Mamasangil sa mga butang nga wa na ko buhata. In short, wa na say sali kanako. Og mao kini ang nakapastress kanako samtang nagtrabaho. Nayabag na bitaw ko. Tako kikang kausaban. Masuko na ka kung patawagon ta ka. Di sa ka musugot nga ako'y manawag di ani mo. Di ka musugot nga butritso na nagugtawag ni mo. Kaya tingali, mahadlo kang nga matawagan ako nga kauban ni mo ang imong uyab nga hapon. Di ba? Munang dili ka musugot nga manawag ko ni mo. Hala, oy, Peter! Noon sa naman itaw ng utok ni mo, oy? Nasudla na ginagbakok kang ba? Taka na makagtabi diha, oy? Nabut-buhat makagistorya diha? Kanina itinon. Dili! Ha? Ako na hinuon ang dakong kausaban? Dili ka ikaw? Sige lang kag monitor na ako, Peter. Okay naman ginunta na ba? Basta ka dili lang ko ni mo himuan og sayop. Parehas ana ron Imog yung ipugos nga nako'y uyab nga hapon diri bisag wa. Imog yung inaong nako nga nagbinuang ko diri. Nga nagsigi kog laag diri. Ha? Ako nagsigig laag? Sus in taon, Peter. Wa lang ka mahibaw kung unsa kapait ang akong trabaho diri. Wa ka kaibaw kung unsa ang akong pag-amping diri nga magtarong ko sa akong trabaho. Dili lalim ang akong trabaho diri, Peter. Dili in town. Nag-antos ko para lang makapadakog kwarta ninyo diha alang sa inyong panginahanglan. Alang sa inyong pagkaon. Alang ninyo ang akong pagpaningkamot diri. Pero wa ka maghuna-una kung unsa akong kalisod. O gagakapoy na ko diri. Puro na lang hugaw ang nasa mong huna-huna. Pakasadon pa ko ni mos butang nga wa gyud ako buhata. Ni sobra ka na. Gori si Kinomi na sama. Katniss ni Hakusho okerimasu. Katniss, gay request ka. Ha? Ate. Oy, Katniss. You know the drill. Pero te, pwede tili lang ako. Nya, saman, gusto ka nga maabot ni Misatyo nga nibalibad ka?
Kung gusto kang dili papauli ni Satcho sa Pilipinas, tuman sa palisi din eh. Huh? Trabaho lang. Ate Kim, Bisan supag si mambuot nga mo table o mo entertain ka guest nga mo request nimo. O ako'y mahimo kay apil naman ka na sa mo trabaho. Hinoon, wa na'y mulabaw pa ana. Igo ka lang nga mo table o para mo entertain. Bawal i-out ka. Pero bisan pa man, dili gud lalim ang maong trabaho kay dili malikayan makatiming kagupog. Bastos ug baho nga guest. Sa tinuod lang, super cute sa akong buot ang pag-table o guest. Panwa ako'y mahimo kay daan naming nahibaw nga apil kini sa among trabaho. Bisan og pirmi na kini na akong kibuhat, manumbalik yun nga supa kini sa akong buot. Ate Kim. Katniss, awir baya gid mong tanan dinhi sa club ha? Nga naagid na siyang inaana, gi-request ka. Hindi na malikayan. Nga naagi makauyon ninyo. I-request gid mo sa guest. Dili mahimog mo balipat mo. Kay mawagtangan ta guest ana. Pero dinhi ra gid kutob sada. Mo entertain ra mo dinhi. Og bawal mo i-out sa guest. Te, pero kasabot man ko, ana, te. Pero pwede mo pass lang sa ako. Gusto di ka nga mahibawaan kini ni Satcho? Og papaulion kas Pilipinas nga wa sa oras? Ate Kim. Ano taro, kawa? Oko te araw yu. Oko te na iyo. Bagiro! Maka! Nandayo! Oh. Ako! Omay, doki! Buang mo di ka nga puna ka! Agay! Kaduha na ka na ng palong na ko, ha? Katniss? O sa'yo mo din eh. Ang butlang anak niya, te, uy. Di kalitra man na siya panampalong na ko. Hubog man na. Kenchang. Dosta, no? Kaliwa, busu! Bakiro! Anata to! Nani mo yate niya yo? Namaray ko na yayo! Katniss. Katniss, hilom na lang. Ayaw na lagtubag. Siya mo ginanapat na ko, Ate Kim. Dili na pwede nga basta-basta na lang siya manapat na ko nga wakoy sa. Gomene, Kenchang. Mundaywanan des ka. Ako tagaw de. Watashi no dokoro ni kito. So, des ka. Katniss, nasuko di ay siya ni mo. Omaishi ne. Karungsuyo. Yamete, Kenchang. Maunay pinakagrabing yahitapo nako sud sa kong pagpanapaho sa Japan. Nakatibol ko guest nga hubog, bastos, manapat pa. Nahibong lang ko nga nasuko siya o galit diyang milingkod ako sa iyang tapat. Matod niya suko kuno akong naong diyang mitapat na ako. Paminaw niya, wa ko makauyo niya. Ako siyang kipasabot, nga wa ko masuko. Kalit lang ko niya ang gitamparos. Kaduhat yun. Ug nagkagubot kud sud sa among bar, kay hapit naman ko patyon sa maong hapon. Mupauli na ko diha. Ha? Nga naman? Anak na lang kumusulti ni kabot na ako. Ha? Pero dili mo ka musulti rin ako karon. Basta lagi. Anak na lang kumusulti. Sige na, bye na. Ayaw na lang kong sugata, ha? Basta kay mo abot ako diha.
Thank you sa pasalubong. Happy kaayo, mi nga nanak ka, Mama. Bitaw mo. Mingaw kay mini mo, ma. I miss you, Mama. Mama. I miss you to, mga anak. I love you. Ikaw daw. Ma. Ngano kalit malakang nauli? Nga napamanta kayo sa kabuan unang schedule mo sa pagpauli. Dili lalim ang sitwasyon dito. Okay ramang gid ang trabaho. Naalag yung panahon nga na ay dili mayong panghitabo. Sama sa unsaman. Nagkayab kagapon? Oh. Wag yung kumasayip sa kundudas, ha? Nga nagpakasa ka. Mabdos tingali ka, maong niuli ka nga was oras. Ano ba nagpaam ka? Tungod kay sobra ka na. Ngayon dili man na ka maminaw na ako, ha? Selfish ka? Oh. Nagtuo ko nga doon ako'y kasumbungan sa kapait nga ako na sinati sa laing nasod. Nagtuo ko nga na ako'y bana nga ulian nga mao'y muhupay sa kong kasakitan. Pero wa man di ay. Mao naman dahil hinoy mo duot na akong samot. May pasamot sa kahuot sa akong gibati imbis nga buhatag kag kadasig nako. Makapaluya naman hinoon kag samot. Gidudaan naman hinoon ko nimo nga naglaki ko sa Japan. Huwag mo na ni mo atagig bili ang akong mga pag-antos, Peter. Selfish ka. Ikaw pa'y nang laki, ikaw pa'y masuko. Ang sa lagi mong preba nga ng laki ko? Sumali mo. Kay bao ko, mo nga ni uli ka kay naa kay laki dito. O muapas ni mo din ang imong laki. Layas din yan. Layas! Unsa? Imo kong palayason? Oh! Layas ka rin na yun. Pag-uban mo sa imong laki. Peter! Tana mo mga anak. Unya si Papa, ma. Biyaan na to siya. Siya mismo ang nagpalayas na ako. Pero dili pwedeng biyaan ta mo uban sa inyo kamahan. Wa ko'y salig niya. Busa na doon ko kamo. Kuyog ko. Tana. Kuyog ko. Ma, ako sing ibili ni mo din sa Davao si Hailey o Kelly, ha? Si Sofia, ako lang dadon sa Zamboanga. Maglisod kong pangitag panginabuhian dito good kung dadon ako silang tulo. Ay, ngano bang maumani na hitabo ninyo, uy, anak? Ay, usama na wa na giday kay planong mulargag balik sa Japan, Katniss. Di na ako mulargag balik, ma. Adon na lang ko sa Zamboanga. Doon na may trabaho nga nagpaabot na ko dito. Ay, nahala. Ikaw ang mag-iko. Kung na siya makaayo mo ibuhata, anilang una din si Hailey o si Kelly. Katniss, butuo ka ba kung moingot ko ni mong nahigugma ko ni mo? Ha? Rendon, nganong? Di ka makabaso na ako kung magustuhan di ka. O higugmaon di ka. Sa dugay panahon nga, di kaila ko ikaw dinhi sa Zamboanga. O nagkaila ta dinhi sa imong gitrabahuan. Nakita ko ang imong kabuutan. Kakugihan o paningkabot alang sa imong mga anak. Wala ko kalikay nga mahog ang akong buot nimo. O hangtod na mibati ko gugma. Hinaot ko nga. Dawato mo ang akong gugma, Katniss. Rendon, ang tinuod. Mibati na sa gugugma nimo. Tungod sa kaayo nga imong ipakita na ako.
Lakip na sa akong mga anak. Mahal na sa tika rin doon. Oh, si Mama. Nanawag man. Hello, Ma? Katniss, si Hailey. Ha? Ngano, unsa na itabo ni Hailey, Ma? Patay na si Hailey. Unsa? Ginoo ko. Ang akong anak patay na. Ngano man, Diyos ko. Ngano man. Namatay ang akong anak sa sakit nga dengue. Gibasol ko ang akong kaugalingon kay nalayo siya kanako. Pero masabaw kong gibasol ang akong bana sa naitapo. Pero ano ko'y mahimo pa, dili nato mausab pa ang naitapo. Gidawat alag nako ang tanan ug nagpadayon sa kinabuhi. Maayo na lang, kay naa si Rendon nga mo'y akong kasandikan, mitabang sa pagsuporta sa akong mga anak. Dili na lang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, Katniss.